there. Huwag ako si Puloy. Kumusta naman ka, Puloy? Okay lang. Kumusta na ang mga bata? Kumusta? Uy, Puloy! Dali sa dire! Asa mo ka padulong? Mag-snack, Teacher Der. Tap! O pa ganit na nagsugod, snack na dayon ka? Igutom na ka? Gamay. Anak pa makakagamang imong gutom. Oo, Teacher Der. So kaya pa nimo. Kaya pa. So, okay ra sa imo habang storya sa takaron? Okay. Okay, sige, manganta sa ta Puloy be, manganta sa mga tingog sa litra Puloy ha. Sige. Mga tingog sa litra tuduan mo makabasa. Mga tingog sa litra tuduan mo makabasa. Hey! Ug karon mga bata, magtuon ta sa litra nga tingog Tas ani oh? Puloy. Sa kanito tingog Puloy? Be, tanawa si Teacher Der Puloy. Be, dunganta. Kamu mga bata, kus kayong tingog. Be, kamo na lang dayon be, kamo na lang ni Puloy be. Usa utruha Puloy. Utruha pag yun. Okay, very good. Yay! Mangutana ko Puloy. Unsa nga mga ngalan Puloy ang nagsugod sa tingog nga Manok, Teacher Der. Manok. Yay, very good manok. Ang ngalan nga manok nagsugod sa tingog nga Sige, makanta ta Puloy ha. Manok, manok. Unsa pay laing tingog Puloy nga nagsugod sa Mata, Teacher Der. Okay, very good. Tama gyapon. Di ba mga bata? Mata. Utro habi. Mata. Again. Mata. Sige, magsing na sa ta sa mata Puloy. Mata, mata. Unsa pagidlain Puloy ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog nga Mani, Teacher Der. Very good. So pagani mga ngalan nagsugod sa mga bata? Mani. Okay, kanta apil mga bata ha. Ana tong kanta mga bata. Mani, mani. Be, kumanta be. Mani, mani. Mani, mani. Okay, very good Puloy. Unsa pa man ang mga ngalan mga bata nga yang tingog sa paylain. Sa paylain Puloy. Mangga. Yay! Mangga. Be kitang tanan be. Mangga. Otro ha be. Mangga. Nakakaw na ka og mangga Puloy? Oo, Teacher Der. Oy, ganahan ka? Okay ra. Okay, unsa kay nga ngalan? Mangga. Nagsugod ang ngalan nga mangga. Yang tingog kay di kantahon na pud nato ang mangga mga bata ha. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Okay. Ako utruan natutugkan katanan mga bata. Tunggikan sa manok, sa mata, sa mangga ug sa manis. Una sa ta sa manok ha, atong kantahon ang ngalan ha. Ato dayong kanta ang tingog sa litra. Sige. Manok sa una mga bata ha, manok. Manok, manok. Manok, manok. Isa pa be. Puskarin niyo yung tingog mga bata. Puskarin niyo yung tingog Puloy. Okay, andam na ba mga bata? Andam na ba si Puloy? Andam na, Teacher Der. Wala lagi ka ni tingog. Ingog. Sige, manok. Go. Manok, manok. Manok, manok. Pag gumandayon, katulad ko na yung mata. Sige. Mata, mata. Mata, mata. Isa pa, be. Mata, mata. Mata, mata. Isa
puloy. Itong isa. Mani. Mani. O, sige. Dungan tantanan. Mga bata. Kanta ta ha. Mani, mani. Mani, mani. True ha. Mani, mani. Mani, mani. Sabay lain puloy. Mangga. Mangga. Kusga inyong kanta mga bata ha. Dungan ta. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Utro ha. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Yay! Clap yan! Very good kayo ang mga bata. Mangutanag utro si Teacher Der sa inyo habi unsa gani tingog ani niya kani niya nga litra unsa gani niyang tingog be kamo mga bata be dungan mo ni Teacher Der be be dungan pagitatanan be be kamo na lang be unsa tingog ani niya nga litra utro ha Truha! Yay! Mga bright kayo ang mga bata. Karon, napo ko'y pakita sa inyo ha nga litra. Nara siya o, tanawa siya o. Ang tingog ana nga litra kay A. A. Sa ganiting ba nga litra? A. Dakuha niyo ba? A. Usga puloy. A. Dungan ta puloy. A. B. Ikaw na lang puloy B? A. Agin puloy? A. Tama ko sumbaba puloy B? A. Ikaw de puloy. Sundo ka teacher de puloy. A. Ikaw puloy B? A. Mga bata daw B? Dungan B? A. Dungan ta puloy. Mga bata pod. A. Again. A. Unsa nga mga ngalan puloy ang nagsugod sa A? Unsa mga ngalan mga bata ang sugod sa A? Adlaw, Teacher Der. Yay! Oo, adlaw. Adlaw. Kamu be? Adlaw. Adlaw. Be, katunod to balik-balikon be. Adlaw. Adlaw. Utro ha. Adlaw. Tahon na to ang adlaw ha. Sige, dungan tatanan. Adlaw. Adlaw. Okay, be. Sabay mo ni Teacher Der og kanta. Magdungan to og kanta tanan. Kusgo na to ha. Adlaw. Andam na mga bata. Sige. Adlaw. Sige, kanta ta. Adlaw. Yay! Unsa pay lain ang mga ngalan nagsugod sa A? Avocado, Teacher Der. Avocado! Nakakauna ka ng prutas ng avocado puloy? Oo, Teacher Der. Lamian ka? Dili. Di ka ganahan og karon sa avocado puloy? Dili. Ano man puloy? Walay lami, Teacher Der. Tarong ba? Lagi. Ano di makalamian sa avocado? Pait. Butangan ko na siya sugar, butangan na siya milk. Lami naman dayon na. God, matilaw ka sunod ha. Magbuhat taga puloy, paminaw puloy. Butangan ka avocado ha. Sige, Teacher Der. Butangan na to milk. Milk. So, ikaw na dahil ka ha. Sige, Teacher Der. Okay. Karon, unsa pa gani mga avocado? Atong katahon nga avocado. Sige. Avocado. Dungan ta dungan. Avocado. Be, kamu na lang be. Kamu na lang puloy. Avocado. Very good again. Avocado. Kaya itong kantahon be. Avocado. Sige. Avocado. Yay! Very good ang mga bata.
Unsa pagid mga bata ang mga ngalan nga nagsugod sa A? Saman puloy. Atis, teacher der. Atis! Prutas to na siya nga atis. Atis, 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 Kantahon gyapon nato ha. Dungan ta. Sige. Atis, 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 Yay! Kabalo na ba ang bata sa mga tingog sa litra? Yes, Sa teacher der. ug sa A? A. Okay. Nadinhi ha. Kani tanawan ninyo Ang una, sunod A. A. Very good. Tanaw ka teacher there ha. Ang una, A. A. True ha. A. Then ato na yun silang isumpay pagbasa. Ma. Ma. O true ha be? Ma. Ma. A. A. Ma. Ma. A. A. Ma. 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 Okay, yay! Magbalik-balik mo ana og basa ha aron maanad mo sa mga tingog sa letra. Bye-bye! Bye-bye Puloy! Bye, teacher der. Bye-bye!